Hello mga ka-dear friends! Kumusta? Si Papa Joe ni. And, alams na, doon na si tayo bagong istorya nga pinadangat sa tuang YouTube subscribers. Sa ato mga kaigsunan diyan nga wala pa ka-subscribe, please, click the subscribe button o sa notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa mga naka-subscribe na, ikan sa kong kasing-kasing ang pagpasalamat sa inyong pagsuporta ka nato sa padayon nga nagtubo nato nga YouTube channel, ang Dear Papa Joe. O kinaot-ponta nga inyo sang isabwag sa inyong mga kagilaan ang ato ang YouTube channel. Karong adlaw atong paminaw ng istorya nga pinada ni Cersei nga naguluhan og two old friends. Kanusa ka nga makaingon sa imong kaugalingon nga it's too late. Kay matud palagi suban nga better late than never. Mao man ang ingon nila. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanang mga nagsunod sa imong YouTube channel. Tawagan lang ko sa pangan nga Cersei. 60 anyos na unya pasayloa lang o itago lang nako ang lugar nga nahitabuan sa akong istorya. Ang tinuod lang, wa ko masayod asa ko magsugod sa akong istorya. Sa kadaghan nga nahitabo sa akong kinabuhi sud sa 60 ka tuig maglibog nako og sugod sa pagsaysay Papa Joe. Naka-decide ko nga ipadana ko ang akong kaagi tungod na pud sa ko ang BFF nga si Madel. Kay siya gyud nabungos na ako nga isuwat kay siya may original nga tipaminawan nimo. Sa tibok nung kinabuhi di gyud nako malimtan ang pangitabo sa adlaw nga nagkailami sa ko ang BFF nga si Madel. Newly graduated mi sa College of Education lang niadto. Bata pa lang ko. Damgo na gyud nako nga mahimong usa ka maestra. Mao nga sobra ang akong kakulba kung nakapasar ba ko sa teacher's exam o teacher's board exam. Gusto mo kaduda na ako nga mo-apply og trabaho isip private teacher sa mga private school pero I know nga maglisod gyud ko tungod kay gawas nga newbie ug wa pa experience sa teaching, wa pa gyud ko'y license. So maayo gyud to nga makapasar ka para proud ko sa akong kaugalingon nga bisan pa sa tanang bad experiences nako, mamahimo lang gyapon kong teacher. Niyaten pa kong review classes o sa ka-review center. Nag-study kong taman beyond my limits pagani. Kay lagi, mao magyud akong ultimate dream nga mamahimong teacher. Gusto ko nga makapasar sa board. Of course, tanan nga nikuha og education, mao magyud ang goal nga malisensyado ug usa na ko ni ana. Sa Tagalog pa nga salawi kain. Nagsusunog ng kilay. Mo na ako Papa Joe. Kabaw na siguro mo sa meaning ana. Simplihan lang nako. Perting tuon. Yes, perting tuon na ako. Halos wala ko'y tugtog days before the exam. Confident ko sa akong kagalingon nga makapasar ko. Pero ang wala ko damha nga mahitabo the night before sa exam, Papa Joe. Something bad happened. Patay na nga akong papa dihang napagidaron pa lang ko og 4 anyos. In fact, wala ko kinimdom sa iyang naong. 5 years after na minyo og lalaki si mama nga mao si Uncle Ray nga buutan kayo nako. Og sa akong duha ka mga manghod kay nakaanak man sila og duha ni mama. Wa yung kinumdum nga nabunalan ko ni Uncle Ray sukad pagtipo nila ni mama. Gawas nga buutan si Uncle Ray kung ihan pagyud. Negosyante mao nga wa mi nagkalisod-lisod. Matod pa nila nga nasurtihan si mama nga nakabanak ang Uncle Ray kay responsable. Buutan. Og labaw sa tanan, pinangga ko niya. Bisan og di ko niya tinuod nga anak. Siya ang naggasto nako gikan sa elementarya hangtod college. Akong pagtan-aw niya dili kay stepfather, kundi tinuod gyud nga mahan gyud. Siya nga akong gihimong idulo sa akong pagpaningkamot nga mamahimong maestra. Kay si Uncle Ray, grabe mo tambag namo, nga angay mi nga magtarong sa pag-eskwela, samtang naapa kuno siya nga makagasto namo. Love nako si Uncle Ray, Papa Joe. Napagani ko'y gilittering sa akong notebook nga I love you, my Uncle Ray. Pero iya kining nabasahan o unya gilain niya og meaning. Hangtod nga usa ka gabi ni ana na shock na lang ko dihang nisud siya sa akong kwarto. Samtang nagrosaryo ko. That was the night before the teacher's board exam. Nagampo ko og nangaliya sa mahal nga birhen nga unta lamdagan ang akong utok sa adlaw sa exam para makapasar ko. Mga alauna na to sa kadlawon siguro. Dapat na unta matugog sa iyo para kondisyon ko ini kaugma. Pero tungod sa kakulba o kakuyaw,
Di ko makatug, mao nga nagrosaryo na lang ko. Pero diyang naan ako sa tunga sa kong pagrosaryo, hinay nga naabli ang pultahan sa kong kwarto. Kung nakita na ko si Uncle Ray nga nisud. Nahibong ko kay dili man usual nga buhaton niya nga musud sa kong kwarto. In fact, mao to'y unang higayon. Wa ko nakatingog kay lagi nagrosaryo man ko, pero nahunong ko og nitan-aw niya. Diya sa kong mga mata ang pangutana nga nung isud siya sa kong kwarto sa ingon ato nga 10 oras sa gabi. Wa dantig segundo natubag ang akong kahibong sa pagsud niya sa kong kwarto. Nidoon siya na ako og gikuha ang rosaryuhan sa akong mga kamot og hinay-hinay nga gibutang sa side table. Nagpanik na ko niadto. Wa ko masayod sa buhaton. Yes, tinood nga ever since bata pa ko nga niabot si Uncle Ray sa among life ni Mama, anak ang iyang treatment nako. Pero di madinay nga di gyud ko niya kadugo. Dili miig unsa. Nakuyawan ko diyang iyang gigunitan ang ako mga kamot o gipatindog gikan sa ako ang pagluhod. Uncle Ray, ngano di ay nga naa ka diri magunsa ka? Pangutana ko pa niya. Pero gidaitol niya ang iyang tudlo sa kong ngabil as a sign nga di ko patingugon. Isinya siya nga basin makamata silang mama o nga ako mga manghod nga tuwa sa second floor na himutang silang kwarto. Cersei, dugay na hibaw nga nakagusto ka na ako. Pero nagpugong lang ko kay bata pa ka sa una. Karon nga dako na ka, wala na ibabag na tunduha. Ganahan sa kunimo. Honghong pa niya na ako. Ako'y gingilgigan sa iyang gisulti. Niabli ako baba kay gusto kong mag-explain niya nga tama na kong ipakita niya purely fatherly love ra. Pero gisakmal niya kong baba sa iyang baba o gihagkan ko yung taman. Nangusog kong taman o ako siyang gitukmod. Pero kusgan kay siya. Uncle Ray, ug di ka mohunong musyagit ko. Matod ko pa. Ayaw nagbuhata, Cersei. Ganahan ka nga mag-iskandalo ta. Mahibaw ang mga silingan. Di ka mauwaw sa itong pamilya. Kung mahitabo na, magkagubot na. Masuko si mama ni mo diri nako. Dayon mo biya siya. Kung wa ko, kinsan man mo palit sa iyang mga tambal. Masakito ng akong mama, Papa Joe. Na siya diabetes o high blood. Ang among pamilya na ilahan sa saka pinakasulundon nga pamilya kay pirmimi na asa simbahan. Way palta sa pagsimba namo kada Domingo. Kaming tibok pamilya gyud. Si Mama ug Uncle Ray mao'y pinakadakog donation sa simbahan ug sa amo ang lugar. Labi na og dunay pista-pista. Mo donate pud sila sa public school sa MOA ug mga bula sa basketball, mga props sa mga sayaw ug mga snacks labi na og dunay event. Noon ang among pamilya nga mao'y madali-dali og pangayuan og mga solicitation ug mga donation sa among lugar. Nakibaw kayo si Uncle Ray sa akong weakness. Yes, sakto siya. Di ko gusto og iskandalo. Di ko gusto nga mauwawan o matribukar ang among pamilya. Di ko gusto nga mamatay ang akong mama sa sakit, sa dughan o sa iyahang sakit mismo. Kung mahibaw siya sa tinuod nga kulor sa iyahang bana. Nipiyong na lang ko dungan sa pagtuo sa akong mga luha. Diyang naisugod siya o panamastamas sa akong pagkababay. Pagkahuman, nigawa siya sa akong kwarto nga muralagwa. Naghila ko hantod buntag. Wa ko sa akong kaugalingon nga naligo o niya nag-ilis para mo ato sa test. O Cersei, pamahaw sa before ka mulakaw. Di init na sabaw o, higo pa ni. Aron na di ka panahuton sa exam. Matud pa sa kung mama na ako diyang nagian ako siya sa kusina. Wa diya si Uncle Ray kay sayo nga nilakaw, paingon siyang negosyo. Busog ko ma. Adto na lang ko kay basin malate ko. Ulay gana pa na ako nga tubag nga niya Papa Joe. Pero di mo sugot si mama nga mulakaw ko nga way kaon. Nagdali siya putos ug pagkaon ako para iyang ipabaon. Di ay kwarta gibili ni Uncle Ray nimo para imong baon kuno na sa exam. Matod pa sa kong mama, dungan siya pagtunol niya sa 500 pesos nga papel. Gidawat na ko ang baon nga pagkaon ug kwarta nga gikan sa lampingasan akong stepfather. Wala ko sa sakto nga nahuna samtang nag-answer ko sa mga questions sa test. Importante kayo ta ni nako nga test. Kinahanglan papasaron na ako ni. Matod ko pa sa kong kaugalingon. Mostly sa mga questions, kay bawra ko sa answers kay nigawas na sa ako ang gistabihan sa review center. Bisan ug wa ko sa kondisyon pero naka-answer man pud ko ug confident ko
nga dunay chance nga makapasar ko. Then here comes the waiting period nga moabot na ang resulta sa test. Makapasar ka ako? Mahimo ka kong teacher? Gipugos na ako ang kagalingon nga mulihok og normal sa among balay, as if nothing happened, kay si Uncle Ray murag wara ni tabo niya. Ang hayop, kung kay bawo pa lang sila ni mama o ang mga igsoon siya gibuhat nako, di naunta nila i-worship nga murag Ginoo si Uncle Ray. Ang ako mga manghod nga tinuod niyang mga anak kay dako na kayo ang ilahang bilib sa ilahang papa nga the best in the world. Mausab si mama, pero ako nag-alintabo ang akong dughan kada makakita ko niya. Sa akong nahuna, gipatay na nako siya sa makadaghan, Papa Joe. Lahi na gyud og dili na sama sa una. Hilumon ako og tagsan lang nga motingog og nakabantay na si mama ni ini. Ngano man ka, Cersei? Murag lahi naman lagi kay ka. Doon na kay problema nga wa ni mo gisulti namo. Pangutana pa sa akong mama diri nako. Wala maoy. Kabado lang ko sa resulta sa licensure test. Kung saon na lang og di ko kapasar. Tubag ko pa. Kanaraday mo na problemahan. Ay na lang ko nakagulaan na good. Kung mahagbong ka, napamailaing test mo, take kagusab. Matod pa sa akong mama, Papa Joe. Sa tinood lang, dili ang licensure test ang akong ginuhuna. Niadto. Tungod kay nagplano ko kung saan ako paglayas sa mua. Gusto ko nga magpalayo, pero asam sa kumuad to. Nagpabilin ko sa mua hangtod ni gawas ang result sa exam. And good thing, nakakat-on akong leksyon nga manglak na sa pultahan. Kada gabi butangan na akong botilya o lata ang pultahan para kung dunay pinugos nga musud sa kong kwarto, makakreate siya og saba. Halos kada gabi wa na ko'y tarong tug sa kahadlok nga basin makasud si Uncle Ray. Usahay ako mabantayan nga dunay mo aksyon og liso sa doorknob. Pero nakalak na ko pirmi. Unya, thankfully, wara man pod niya gipugos og abli. Hangtod ni gawas ang result sa licensure exam, ni samot ang akong kaguol kay wa ko makapasar. Bagsak ko, Papa Joe. Ang akong pagkahagbong sa test mo'y nahimo na kong rason para makapalayo ko sa mua. So wa pa ko ni layas, nagbilin kong note para ni mama nga mulakaw ko para mangitag kaayuhan. Dunay rason, kay sayod siya unsa ko kaguol nga nahagbong ko. Usa ka gabi niya na dala ang usa ka gamay nga backpack. Maampingon ko nga nigawa sa akong kwarto. Hilom na kay ko ug ngit-ngit na ang sala ni Anto. Niadto ko sa among altar nga diha sa taliwa sa among sala kay baw ko nga nay kwarta sa garapon dito. Kasagaran mga sensilyo og doon na po'y papel nga tag 20 o 50 pesos. Gidiretso na lang ako punit ang garapon og gisud sa akong backpack den hinay ko nga nigawa sa among balay. Naglakaw ko sa daan nga ngit-ngit kayo. Akong punteriya mao ang bus stop sa amo kay plano nako nga moadto og laing syudad nga kasikbit ra pod sa among lugar. 6 hours ko nga nagbiyahe sakay sa bus paingon sa usa ka progressive nga syudad. Akong kwarta gamay ra kay gikan sa ako ang tinigom ug mga suot sa garapon sa among altar. Wa pa nako maihap, di mo minus sa 500 pesos siguro ang suod. Dinhi sa mga syudad, magsugod ko sa bagong kinabuhi. I vowed myself not to go back sa akong yutang na tauhan. My goal is to forget my horrible and painful past. Pero di ingon anak kasayon ang nahimo o mahimong independent, Papa Joe. Kinahanglan ko nga motrabaho para makakaon ug mabuhi. I thought I can easily move on pero lisod man di ay. Pirming magbalik-balik sa kung una ang gibuhat ni Uncle Ray nako. Usahay, mabuntagan na lang ko og limbag-limbag sa akong higdaanan. Nagka-insomnia nako. Unya I started feeling sad. As in very, very sad. Di na ko ganahan mo bangon o gusto lang ko magsigin laghigda. Wa na ko'y ligo-ligo. Nakasuod na akong trabaho as cashier sa ka department store pero na-kick out ko kaya sige kong ka-late. Unsaon, nga wa nam ko'y tarong tug, ini kagabi. Itanaw na ko ang suod sa kompitaka, next week wa na ko'y makaon. Mao nga kinahanglan nagyug ko makitagtrabaho bisag unsa na lang. Bisag katabang suklan ako. Mas may pahinuon magpa-maid kay wa na'y dagang hasol. Mga buluhaton sa balay like laba, limpyo, hugas plato, wa na'y stress. Libre pa ang puyanan. Muna akong plano. Mga alauna sa untog yun to. Naglatagaw ko para mangitag trabaho.
Di man po pwede siguro nga mukalit lang ko og panuktok sa mga pultahan sa mga balay o niya mangutana og nangita pa sila og maid. Basin og maaan pa ko nga namudos or nagbudol-budol or kawatan. Nga nagpakaroon inglon lang nga mga apply og maid. Ay, di sayon nga mag-inusara. Tinood yun dahil lang gingon nga no man is an island. Nakarealize ko nga I need somebody. I need a friend. Hapit na mag-2 sa hapon pero wa pa ko'y kaon. Pag mata na ko, igor ako nga niinom og tubig. Kaya lagi nagtipid ko. Pila na ko kaadlaw nga nag 1 day 1 eat. Kausar ako mukaon so sa kaadlaw. Kunya na ko mukaon kung di na yun ako magwanta ang akong kagutom. Kanabang hapit na ko makuyapan una pa ko mangitang makaon. Niyan to mga orasa, gibati na nako ang gamay na lang akuha nga mapawang na yun ang akong pananaw o nakakita ko og bakery sa Atbang. Og niadto ko og nipalit og 2 ka pan. Kay tag 2.5 man ang Star Bread. Nipalit ko ice water sa kilid kay diha may babae nga naninda sa sidewalk. Nilingkod ko sa kilid sa paril nga tupad ra pud sa bakery. Og didto akong ginahinay og usap ang pan. Ingon ani daw ang trick para mabusog ka. Dapat you need to chew the food slowly. Kay di baya dayon ma-recognize sa imong brain ang food nga nisud sa imong lawas. Sumoto nga hinay-hinay lang yun na akong usap. Kunya, mulad ko og ice water every now and then. Wa na gani na ako mabantayi nga samtang nag-usap ko sa pan, nagtuo na diya ang ako mga luha. And then suddenly, napunting akong mga mata sa bakery. Hinay ko nga ni barug og nibalik sa tubangan og nagtanaw lang ko sa mga tindera dito. Nagkusmod kay gnaong samtang nagatubang sa mga mamalitay og pan. Unya sa kalit lang nihayag ako pananaw og dunay nisud sa kong nahuna, Papa Joe. Giduol na ko ang tiguwa nga lalaki nga naglingkod sa may cashier dapit. Sa tanaw na ko, mura siya og manager dito or tagiya ba. Sir, may hapon. Matod ko pa, og igo lang siya nga niyang hag na ko. Unya, nibalik pagduko kay nagsuwat man siya sa iyahang notebook. Wala ko tagda sa lalaki, mao nga ako sab, nga gibalik pangayo og katahuran niya. Sir, may hapon. Matod ko pa. O lagi, kadungog ko. May hapon po, tubag pa niya. Kunya, nibalik na po siya suwat sa iyahang notebook nga listahan. Mo apply yung dakog tindera, sir? Matod ko pa niya. Wala siya nitanaw na ako, pero nitubag nga, walay hiring. Kunya, gitawag niya ako sa katindera nga giingnan nga. Puster ako nagpansya, oh. Kailan pa bayri? Matod pa sa tiguwa nga lalaki na ako, Papa Joe. Kunya, gipasabot nga, pahatagan kong pan sa tagiya. Tanaw siguro niya na ako, gutom na kay kong dagway. Salamat sa imong ihatag nga pan, sir ha, pero wa ko na kinahanglag pan, nagkinahanglan kong trabaho. Tubag ko pa. Klaro kay siyang naw nga mobaliban noon ta kay lagi wa man kuno sila nag-hiring. Pero sa kalit lang dihin ito nga batanong babae sa mga tubangan og nisagbat sa mga istorya. Pa, mo-resign ako sa kong trabaho para siya nalang mo pulin na ako. Igo na lang nga nangawot sa ulo ang iyang papa kay di man siya kabalibad siyang anak. Ang pangan sa batanong babae mao si Madel. Anak siya sa tag-iya sa mga bakery ug halos kaedad ra nako siya. Dako nga ako pasalamat kay nadawat dayon ko nitong adlaw unya free accommodation pa. Na mga gamay nga kwarto sa likod sa bakery. Mao ilang gipapuy-an nako. Kay nihangyo man ko nila nga wa lagi ko'y kapuy-an. Kay dayon ako sa mga lugar. Pagkaugma, sugod ay ko sa kong trabaho sa bakery. All around ko, sugo-sugoon sa kusina. I mean sa likod, kauban ako ang mga baker, tigmasa o harina. I found it very surprising kaya nag-enjoy ko sa akong trabaho. Normally, kapoy ko. Kapoy permi kay mutabang man po ko panghugas o pagpanlimpyo sa mga equipment pero mas ganahan ko kay inigsud na ako sa akong kwarto makatug dayon ko tungod sa kakapoy. Usa ka buwan na nilabay, usa ka buwan na pugko nga nagtrabaho sa bakery. Niabot si Madel gabi na ug hapit na mag-close ang bakery. Musta ang trabaho, Sir C? Pangutana pa niya nako. Okay ra kaayo. Salamat ha. Ug di patungod nimo na di jud ko dawaton sa imong papa. Tubag ko pa ug igo ra siya nga ni smile. Hangtod nga nag-close na ang bakery ug nanguli na ang mga trabahante. Diha paghihapon si Madel. Kay gilaay ko no siya ug way ka istorya. Wala naman lagi ka kabalik din ni sa inyong bakery sukad ka ni resign. Matod ko pa niya.
Okay, nabisi na mo ko ang nga magtrabaho sa eskwelahan. Tubag pa, ni Madel nako. Teacher ka? Pangutana ko pa niya. PE teacher ko sa public school. Okay naman ako trabaho pero di malikayon no yung ngamingaw yung good sa bakery kay mao biyan ako nadakan. Dili ko nagdako. Mao ni ako ang playground. Mao po ni nagpa-eskwela namo nga mga igsuon. Tubag pa niya Papa Joe. Nipahiyom ko tungod kay hapit naman hinuon ko makalimot nga graduate po di ko og education. Wala makapasar sa board exam. Wa na ko gisulti niya kay mauwaw ko. Nga ang usa ka graduate of college nagtrabaho lang sa bakery. I like my life now, walay samok, walay hassle, walay stress. Akong trabaho, kunya narapod nagpuyo sa bakery. Akong sweldo, dili makuhaan kay wa man po ko'y gawas-gawas. Moto nga gipili nako nga kinabuhi. Peaceful, Papa Joe. Pero si Madel, iya kong daladalaon kada day off nako. Sunday akong day off, kunya wa man po siya work kay maestra man siya. Asam si Tamadel, pangutana ko pa niya. Basta kuyog lang utagod at utag sinihan. Tubag pa niya nako. Dako kugutang kabubuton niya, mao nga ni kuyog sab ko niya. Dito mi so sa ka-department store nga naay sinihan o pagsud na mo. Sa sinihan, murag dula siya gipangita. Nakay kasabot Madel? Pangutana ko pa niya. Oo, akong ka-date. Tubag pa niya. Naari siya ka-date, Papa Joe. Unya gihimo ko niya chaperon. Pero okay lang kay siya ba'y matawag na ko nga boss. Kay anak siya sa tag-iya, sa bakery nga akong gitrabahuan. Nakita ni Madel ang iyang ka-date. Naglingkod sa may pinakalikod o pinakangit-ngit nga bahin sa sinihan. Pagpili lang uga malingkuran ni mo di Cersei ha. Matod pa ni Madel nako. Unya giduol niya ang iyang giingon nga iyang ka-date. Dihara ko naglingkod dili layo nila kay daghan man po bakante ang sinihan nga wa kay nananaw. Siyog tanaw nila. Akong gianinaw ang dagway sa ka-date ni Madel. Pero naglibog ko kay bisag kung saon akong tanaw. Taas man og buhok unya inig hayag sa screen sa sinihan madanagan ang ilang naong babay man ang ako makit-an nga iyahang ka-date. Tumboy ka ha si Madel? Nahuma na ang salida, nanggawas na mi. Pero si Madel o gayang ka-date, wa nagdungan o gawas. Asa mo din mong ka-date ni mo? Pangutana ko pa, nga to niya. Tuwa ni gawas na po siya sa og iya ha. Dili mi pwede mo display manggod kay teacher po to siya. Mawadaan niya may trabaho. Tubag pa niya. Igor ako nagtando-tando niya. Uyon-uyon nagyug ko ni Madel, Papa Joe. Cersei, ay sabang papa ha? Or bisan kinsa nga, kabaw na ka. Matod pa ni Madel nako. Uy, your secret is safe with me. Tubag ko pa. O di tanaw siya nako, unya ningon nga, duda na gyud ko ni mo Cersei. May lagi kay ka mo in English lagi. Dili gyud ka poor tanawon. Murag, datuon man kag aura. Matod pa niya nako, Papa Joe. Ni smile pug ko ni tubag nga, teacher man pug ko pero wala ko kapasar sa board. Secret ra pud na nato ha. Sure uy, makakipog kag secret nako. Pero ako lang nahibugngan nimo nganong nagantos man ka sa among bakery in town uy nga pwede man ka mo take og exam. Dili na ako ganahan Madel, nawada na ako gana. I love my job now, I love my life. Okay na ko ngayon ani. Matod ko pa niya. Pero si Madel wag yun nahimutang kay di siya mutuon nako. Doon na yun kuno'y laing hinungdan. Sumoto Papa Joe. Napugos kong tugaan niya sa tinuod. Ang pagamong-among sa muang Uncle Ray, nako, sa gabi, sa dili pa ang exam. Nakita kong luha nga niaga sa mga mata ni Madel o niya nangisog siya nga murag kapatyunon og tao. Animal to yung stepfather. Kung napa siya diri ay ako'y patay niya. Matod pa ni Madel og dito ni gawas gyud ang iyang pagkalakinon nga asti gyud kayo Papa Joe. Niangkot si Madel sa iya sekreto nako. Ako pod nakaangkot po ko sa sekreto nako niya. And then the friendship starts. Basta na vacant time si Madel sa school, mulighot ato sa bakery para mag-storya mi after mag-close ang bakery. Usahay man lakaw mi sa gawas og mangaon og pungko-pungko, mamalit og mga dirty ice cream. Manggang hilaw, ituslob sa baguong, okay na mi. Enjoy na kayo mi. We became best friends. Magkuyog mi kung wa siya ka-date. Asa naman tong teacher nimo?
Wa naman lagi ko kadungog nga nagisgot kaniya. Pangutana pa, nako nga to kang Madel. Wana oy, buwag na mi. Matod pa niya. Aw, mao di ay niya ka. Magpakita na biya ka nako og wano kay lain kapaingnan. Joke pa nako niya. Magpakuyog ako nimong simba, Cersei. Wednesday man ron, makaabot pa ta sa last nga misa. Mangayo lang ko pasaylos Ginoo sa akong mga sa akong pagka-unfaithful sa ko ang mga uyab. Matod pa niya nako. Dugay naman ko ni stop og simba pero kay bisti matika. Sige, kuyugan ti ka. Tubag ko pa. Kibaw namin duha sa mong tagsa-tagsa ka sekreto. Kailan na kayo mi sa mong usag-usa. Kibaw na siya nako nga reliyoso kay ko sa una pero nihunong lang tungod sa traumatic experience na ako nahiguman sa ko ang angkol. Mo ni nakapaklik og taman sa mong friendship ni Madel Papa Joe. Kinirespeto mi sa mong usag-usa ka prinsipyo. Dili babag ang religion or gender or unsa ba. Basta magkasinabot lang mi. We are friends and we love each other like sisters. Though there was a time nga ni-attempt mi og try og level up sa mong relasyon nga more than friends. Akong pasabot Papa Joe katong gabi nga niabot si Madel sa akong kwarto sa ilahang bakery kay doon na daw siya gitaguan nga ex-girlfriend niya. Dinalas ako Cersei ha, kay kung muli ko sa mua, I'm sure tuwa dito kong ex. Nganom sa to siya, uy, nga di medyo makamove on ako. Sige stalk, sige susunod na ako. Matod pa niya Papa Joe. Aw, guwapa siguro kay ka. Tubag ko pa. Unsay guwapa, ing nagwapo. Matod pa niya nako. Unya, nagkinataw-anay na mi. Muinom ka Cersei. Pangutana pa ni Madel nako. Oo, tubig. Tubag ko pa. Ikaw ba seryoso ra kay kasi mong life da? Pag-enjoy pa nagsaoy. Pag-uyab-uyab ba? Daghan na. Kung mahimo aron matagbaw ka para mamatay kang happy. Muna giningon nga, die happy. Matod pa ni Madel nako. Moto nga nag-inom mig beer ni Madel Papa Joe. Unya, diyan nangahubog na mi, lahi na kayo among pamati. Sige na mi katawa. Unya, tungod sa espiritu sa bino, nasulti nako niya. Ang last secret nako nga akong gitaguan niya. Abi ni mo, wa ko'y love life. Muna pagtuon ni mo, pero waka kibaw. Doon ay nauyab na ako diri sa bakery. Matod ko pa nga to kang Madel. Ha? Nauyab ni mo si Noy Gaspar? Siya pa pangutanan niya nako. Anong si Noy Gaspar man yun nga katiguang na ato ito, bago pa? Siyempre, siya rabi laki diri. Oh, aside sa kong papa, matod ko pa niya. Kaya nga no, kasi gasulti ni mo nga laki ang akong gusto. Para sa mong kasayuran, nakauyab kong tindira. Si Myla, ni resign man. Paghawa niya, wala na pud mi. Unya, si Teresa, dugay-dugay na pud mi ato niya. Paghawa niya, nagbuwag sad mi. Nisiga ang mga mata ni Madel kaya di siya katuo nga. Tumboy pug ko. Ako pug gani, o ako magdahom nga mo patol pug ko babae. Usaw man ako nga maumay akong namataan nga si Madel nga babae ang iyang preferred gender. Murag na influence ko niya. Usaon nga ever since. Wa ko experience og lalaki. Gawas lang sa daotang gibuhat ni Uncle Ray rin nako. Well, I guess meant to be good ta Cersei. Matod pa ni Madel nako. Unya ni duol siya nako dayon ni agbay siya og ni kiss akong lips. Ako po siyang gipasagdan kay gusto na ko mahibaw-an og doon na ba'y spark naman duha. Nag-kiss mig pila ka seconds pero nihunong rapod si Madel. Unya, nang luwa. Ew, matod pa niya. Dayon ni ana siya nako nga, kabantay ka? Way spark no? Oo, wag yun. Siguro, meant to be good ta as friends. Tubag ko pa, nga to niya. Unsay as friends, ingna noon nga, best friends. Matod pa ni Madel. Unya ni tubag ko nga, sisters for life me, si Madel Papa Joe. We tried nga mahimong kami pero wa may spark. So kada to, wa nagi unay na mong duha. Ihay mig suportahay sa mong isig ka love life. Mutambag siya nako, mutambag po ko niya. Pirmi siya ang nasa kong likod kung doon ako'y problema. Ako pot, di kumubiya niya sa mga panahon nga nagkinahanglan siya og kasandigan. Labi na niya tong adlaw nga namatay ang iyang papa. Down kay siya niya tong higayuna.
Pero na ako sa iya hagasig alalay. Wa na ko siya pasagdi. Wa na ko siya biyae. Salamat kayo, Cersei ha, nga giunungan ko nimo. Matod pa ni Madel na ako. Human sa lubong siyang amahan. Unsay salamat ba uy nga ikaw gani katong pagkamatay sad sa akong mama 5 years ago. Imo magani kong gipugos og adto sa simbahan aron managkot. Tubag ko pa ngadto niya. 5 years ago na magod namatay ang akong mama sa iyang sakit. Wa na sila i-contact nako pero doon ay nakabalita nako nga kaila ra pod nako. Ganahan ka muli para makatambong sa lubong sa imong mama. Kuyugan ti ka. Matod pa ni Madel nako pero wa gyud ko mo pauli Papa Joe. Nakaibaw na mog ngano. So ang gibuhat ni Madel iyang gipugos og da sa simbahan para managkot mi para lang daw sa kalag ni mama. Si Madel na nagluhod at tubangan sa dinagutan nga kandila. Nagpiyong ang mga mata o nagtibo-tibo ang baba sa iyang papangadji. Sa lain-bahin ako Papa Joe, way pamilok na nagtanaw sa kandila nga hapit na maupos. Nakahila ko kay gimingaw ko sa kong mama. Pero ako nang gipanaad nga di kumubalik sa amua basta buhi pa si Uncle Ray. Pagkapaspas sa panahon, 24 lang ko diyang niabot ko sa place nila ni Madel. Kinsay magtuo nga 15 years na ko sa ilahang bakery. Ako na ang nagduma sa ilang bakery sukad namatay ang iyang papa. Okay ra nga akong life, Papa Joe. Happy ra mapug ko nga naa nga akong bestie nga si Madel. Pero sa kadlaw niya na, naglingkod ko sa bakery. Kalit nga nun ni Santop sa kong nahuna. Ako din gitawagan si Madel. O Cersei, ano nanawag man ka? Kibaw man ka nga nagklasiko. Matod pa ni Madel. Kahibaw baya pud ka nga di ko mo tawag nimo basta na ikay klase kundi importante. Nga akong isulti nimo. Tubag ko pa. Unsa man na Cersei, dali akin na pa ko sa tubangan sa kong mga estudyante karon. Matod pa ni Madel. Ganahan ko mo take o board exam. Gusto ko nga ma-professional teacher sa di pa ko mamatay. Tubag ko pa. Unbelievable. Kung kanusa ka natiguang karon pa ka mo take og exam pagbalik. Para asa man mo lisensya para lapida? Nagkatawa pa nga tubag ni Madel. Abi niya nagbinuang ko pero seryoso gyud ko Papa Joe. Why not? Gusto na ko i-achieve ang usa ka butang nga maoy ultimate dream nako kaniadto. Pero wa gyud matuman. Dili pa man siguro uwahi ang tanan. Sumotog i-process na ako ang tanan akong mga requirements para makatake ko og exam for professional teacher. Si Madel pagkakita niya nga seryoso yung kay ko, sige ko study, nitabang po siya nako. Kay teacher good pa siya. Iya kong nga gidadaan og daghang mga notes, mga review papers para akong studyhan. Mga 2 years na akong self-review, Papa Joe. O sa akong tabang na po ni Madel nako ni take og exam. Unya, paggawa sa result, di ko makatuo nga nakapasar ko. Nalipay kaming duha ni Madel. Nag-celebrate ning duha. Nangaon dahil mi pagkahuman og niadto mi sa kabar og nag-inom. I can't believe it. I am a licensed teacher now. Syagit ko pa, Papa Joe. Imagine at the age of 42 years old, diha pa ko nahimong legit nga teacher. So unsay sunod nimong plano? Mag-teach ka? Pangutana pa ni Madel nako. Dili oy, it's too late for that. Basin magminyo siguro ko. Tubag ko pa. Natukaan si Madel sa iyang giinom nga beer pagkadungog sa akong gisulti niya nga magminyo ko. You're joking, right? Wala pa gi-approve ang same-sex marriage diri sa Pilipinas, uy. Matod pa niya nako. Well, kasi ingon nga same-sex ang ako ang pakaslan. Akong pasabot magminyo kog laki. Kadako sa bahakhak ni Madel. Unsa kunoy nakaon nako nga nikalit kausab ang akong sabaw. Bisag unsa pa may mausab na ako, bisa magminyo pa ko Madel, kiniray dili magbag-o, kana ang atong love susag-usa. Matod pa nako niya. Oh yes, I love you brad. Oh, I mean sis. Sis na diay kay magminyo na magkaglalaki. Tubag pa niya nako og gihapak niya hinay ang akong abaga. Ingon anime ka happy ni Madel. Kung mag-uban ming duha, murag way lang tao sa mong palibot. Wala gyud may away bisan og kausa. Click kaayo mi sa among mga kinaiya. Murag big symphony orchestra Papa Joe nga harmonize kayo. Ang akong giingon kang Madel nga magminyo ko tinuod to kay ambot ni kalit raman og tunga sa kong utok nga gusto ko nga magkaanak.
Pwede pa man siguro ko manganak at the age of 42. Wala pa man ko mag-menopause, pero matod pa sa akong kaila nga doktor nga dalion lang ko nako kay basin og maabtan ko sa akong mga or sa ako ang pag-menopause. Kaya di na noon ko makahimo nga makaanak. Pero asa man po taong ko mangitag lalaki nga minyuan, napaday maibog na ako nga tiguang naman ko. Duna uy, kanang mga foreigner. Matod pa sa among tindera sa bakery dihang nag-istorya mi kabahin sa akong love life. Unya akong gisulti nila nga napabakay mo punit nako. Bitaw no, foreigner na lang yung kahang ako pag-asa. Kay og Pinoy, mahog na ko nga pangwartahan. Kisa ko'y tarong lalaki nga musrayuso og mapunit nako. Adto na lang na sila sa mga batanon. Sumato Papa John isuway kong chat-chat og foreigner og dito ako nakaila-ila si Cliff nga 68 years old. Usa ka Australian. 49 years old na ko ni adto Papa Joe. Unya tagsa na lang ko dugon kay padung nagyug ko pag menopause. Honest gyud ko tanan sa kong life ngadto kang Cliff. Iya siguro nakita akong sincerity mao nga iya ko na kong pakaslan. Ug pila ra may istorya sa edad nga 50 years old gikasal ko Papa Joe. Garden wedding ang among kasal kay maoy nasabutan namo ni Cliff sa adlaw sa akong kasal sa iyo nga nanuktok si Madel sa akong hotel room kundi dito mi nakabook. Dito pod sa maong hotel ang among kasal ni Cliff. Nako ihatag nimo, matod pa niya. Ang iyang gihatag nako usa ka sapatos nga mao daw to ang akong isuot sa kasal. Gipalitan kong sapatos ni Cliff pero wala ko suota. Kay syempre, ang hinatag sa kong BFF ang akong suoton. Wa ko'y family, so ang pamilya ni Madelra ang akong mga bisita. Nga mao po'y ni Barug sa akong side. Si Madel pod ang muhatod nako sa altar kay og dili siya kinsa man di ay. Nagkuyog mi si Madel og naog sa hotel padung mi sa garden sa hotel kay magsugod na ang kasal. Samtang naglakaw ko, nakafeel ko og sakit sa kong tiil. Sakita ni mo sapatos, uy. Matod ko pa niya. Natural na kay bag-o man, madugay maanad ra ka. Sama sa life ba? Sa inyo unyang life ni Cliff, kay bawo ko nga doon mga adjustments sa inyong married life. Manibago ka sa imuhang lifestyle pero moniti man as time pass by, maanad ra ka. Tubag pa ni Madel Papa Joe. Nakailan na kay ko kang Madel sa kadugay na mong kuyog hangtod iyang baho kabisado na nako. Kibaw ko nga nasakitan siya sa dili madugay, dili nami magkita-kita kay dadon ako sa kong mabana sa Australia. Kibaw ko nga kahilakon siya pero iya lang nga gi-convert sa pag-smile-smile. Pero I know her deep inside. Actually, dili kay siya may nag-uol. Ako pod nag-uol ko kay magkalagyo nami. Pero sa gikaingon na ni Madel, doon ay changes ang life. Ug matag changes, mabaghuan ka. Pero maanad rapog ka, madugay. Ilaktod na lang na ako, Papa Joe, niabot gyud ang adlaw sa kong paglarga sa Australia. Dili ko happy. In fact, naghilako patago. Si Madel pod, wa na ni hatod na ako sa airport. Kay di siya ganahan nga makitaan nga maghilak. Astig baya kayo si Madel, Papa Joe. Sakto si Madel nga maanad ra ka sa mga kausaban sa kinabuhi. Sa Australia, nalingaw ra pug ko kay na may mga Filipina nga mga asawa pod ang mga friends ni Cliff nga mga tiguang na pod sama niya. Naka-adjust ko. Naka-adapt ko sa new environment pero usaray di mabag-o ang akong feelings nga tukang Madel. I love her so much. Siya lang ang tao nga gimahal nako ug nagmahal pod nako sa tibuok na akong kinabuhi, Papa Joe. Sige maghinuon mi og communicate ni Madel samtang na ako sa Australia pero dihang ni-retire na siya sa edad nga 60, tagsa lang siya maka-message nako sa FB. Kay matod pa ni Charmaine nga iyahang ka-live-in, magluyan ako ng permis si Madel. Sige na ko ng kalipong, labi na o mag-cellphone. Mao nga, tagsa na lang siya mo reply nako. Usa ka adlaw niya na ni chat si Charmaine nako nga maluoy kuno kayo siya ni Madel kay magsigig sangpit sa kumpangahan. Ultimo siya, tawgon siya og Cersei. Dito ko nakahukom nga mo pauli sa Pilipinas sa 65th birthday ni Madel. Pero wa ko nagpahibaw kay gusto ko nga ako siyang i-surprise. Pero pag-abot ako sa Pilipinas, ako ang na-surprise kay wa na nako maabti si Madel. Dito sa ilahang balay, giatake siya sa kasing-kasing ug na-admit sa hospital. May na lang kay okay ra siya, mild stroke ra. Nabalhin na siya sa private room. Wa pa siya kibaw nga na ako. And it's her 65th birthday.
Nagda ako daan og mga flowers and cake ug pagsuod na ako sa room, mo'y ako nadunggan bisan og nagkayuring kay nagpiktuhan man sa mild stroke ang iyang mata og baba. Di na kay siya kakita o niya yungit na pud, musulti. Pero kasabot ko sing giyaw-yaw kang Charmaine. Ngano daw nga gidala pa siya og ospital nga maayo raman ang iyang pamati. Sus kini mga tiguang, di na gyud masabtan Papa Joe. Ang akong gibuhat samtang naglakaw ko pa dool sa iyang hospital bed, nikanta ko og Maybe This Time. Two old friends meet again, wearing older faces. Kanang kantaha Papa Joe, mao na akong gikanta samtang naglakaw ko. Og samtang nagkanta ko aning Maybe This Time, akong gitanaw ang kahimtang ni Madel. Lahi na gyud kaayo sa una. Usa na kalarawan sa tiguang nga masakiton pero isog lang gihapon. Ngano gakanta-kanta mga diya Sir C, kay yabang ra ba nimong tingog oy. Matod pa niya. Pero iyang luha natagak na sa iyang mga mata. I know happy kay siya nga naabot ko. Nikanta ko kay para makadungog ka sa kong tingog nga naabot ko. Hanap na magkanay mo pananaw. Ay Sir C, bisan og mabuta pa ko kay ilagi hapon ko nimo bisan og di pa ka mo tingog. Kapamilya na magani kus baho sa imong utot. Matud pa ni Madel nako. Nakatawa ko sa iyang gisulti unya sagol pud tuong ako mga luha. Happy birthday ha BFF. Bangon na diha, kay mag-videoke pa ta. Tubag ko pa nga to kang Madel. Wanag siya kapugong sa iyang pagpaastig-astig look Papa Joe, kalit siya nga ni bako og nihilak. Unya, ningon nga, pwede ba daw ko nga magakos niya. Ay napaghilak niya BFF, uy kay ikarabay nag-ingon na ako nga die happy ta, matod pa nako niya. Pero iya kong gihapak sa bukton. Kung sa pagtuon mo, mamatay na ko, di pa no? I'm very strong like a horse. Yes, napaka-strong yun si Madel Papa Joe. Na-discharge siya sa hospital o giyatiman siya sa iyang ka-live-in nga si Charmaine. Kunya, ako kay minyo naman ko, naman ko iba na nga nagpaabot sa Australia, mao nga kinahanglan ako nga biyaan na pod. Si Madel bisan og sakit sa kumbuot. Last November 2023, ni message si Charmaine nako nagpahibaw nga ni biya na gyud sa hingpit si Madel. She passed away. It was too painful for me. Hangtod karon, sakit paghihapon kay siya ang tao nga gi-consider nako nga pinaka-importante sa akong kinabuhi. Sa mga karon tiguang na pug ko og naanapog ko'y mga gipamati. Pero andam na ko. Kay kitang tanan ato magita pa uli. Be happy and at least I can say nga die happy. Daghang salamat Papa Joe og dinhi na lang kutob og kini ang imong magtatampo, Sir C.